Tambok! Cute ang tambok lang. Kato ako. Kato ako katong nay umurag ko na buta. Kato ka kanang namurag ko jintas. Kanang namurag ko jintas na puti ako anak. Kana ko ah. Kato. Kana na. Muna ka, grit niya si Kulot nga, tanawa ka na. Yan pa ito karapon si Kuy Kuy na. Yan pa ito karapon si Kuy Kuy. Di, gamay pa dito. Ito na, dyan. Ay, yawa mo dito. Ato rin mo, ito. Yan na ako rin. Ano rin mo ito, anak. Ano rin ito, ano? Cute kayo na. Oh, hindi! Durung. Makasagod sire. Ligo eh. Laki na to eh. Ba, ijidar. Kawakan mo. Si Kuan? Nakita niyo si Antone? Sabi ko ba? Hindi ko yun. Katagaan mo po sa. Galing din ako. Ba't ako na? O, panayo ka mukha ko sa Hindi ako. Hindi ako. O, panayo ka mukha ko. Hindi ako. Hindi Ingat ninja ko, ingat na kami. Sana all. Daw ng mga trepa ko. Mag-delete lagi doon natin ang isip ko. Kumaligya ka di! Kumaligya sa mga. Pantaon, kumayan ang kartambulo. Yung ba sa tambulo, laki ra ba? Ay, ito na li. Alam mo, nagtambol siya rin. Kanira, oh. Kana, ganyan mo ah. Kaling, katuro. Kanira, oh. Kana, ano. Yeah, baiman. Baiman, tanong lang. Ayaw. Sana, oy. Huli na, natutuhan na. Nagbilin si Ulo. Pila tayo biling pulo. Kung si Ulo na, di man. Nadariyog mo sa na. Gidit na, gidit. Natag sa lipian, uy. Panguli. Uy, natag sa lipian. Ayun. Tas yan na, tayo sa
siya. Mataas pa siya. Mataas pa siya. Di pa taas sila, Di pa taasan sila. Mataasan pa siya. Uy, Rob, sorry. Uy, may kamera doon. Sini. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby dog. Wala ka na sila. Wala ka na sila mo kusil. Dili mo lock na. Ayun na, lock. Lock na. Agoy. Dito mo cross, ay. Dito ang cross. Sabihin ko lang. Awaran. Eh, lilibig sabi, Rob. Ha? Lilibig sabi. Wala. Kagulo ma. Cellphone ba? Ha? Cellphone. Na? Dili ba? Lilibit shopping nga. Dito ba? Di man lilibit ang shopping upangan. Siri, kuan sa dali ba kailangan mo no. Kadugayan. Ito pa. Hindi pwede yun. Mapiyon ha. Mapawon. Ako. Agay nilap. Abutan mo. Kadugayan. Huwag na ay ka nang Yo, tawag. taas pa Kanang siya. itaw ka nang ay. Tarata marinig ka marituwa. La la la. Ay, wala. Bawal. Copyright. Magkita na sa'yo. Babay ko. Bawal ang sound. Ako siya parot. Hindi ako. Tumawat sa natin nito. Kami daw wala. The rotten daw. Rawi tumurun the tuwing. Kawarati. Alis ko na ito. Mag-out ko na be. Ba? Kanya, ano yung gusto na kung ano yung ruhana? Kanya kung gusto. Kaya ko na may ko na ni. Dog. Ang black na dog. Baby puppy dog. Puppy. Kanya ako ato nante. Ha? Kuning tanan. Kuning tanan. Asa kairo? Buong. 6 na may kabuok. Dapat maabot na 1. Ano yung patak ko? Ano yung patak ko? 1.0. Iro. Kuha pa to sa Ano yung patak ko? Duwaan mo! Duwaan! Ay, basta tindi. Duwaan mo! Ipakita to, ako nila. Ato. Patong dog. Patong isa. Luwag isa. Kuha nila. 1, 2. Ay, tabo ni. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pilang buk na 6 kabuok. Tapos ka? Ay, pangita. Hello? Hello? Nadia? Mana yang balik man?
Wala, tawagan si mama. Tawagan si mama. Dali na kay Gig. Asa man? Natulog? Linganang samin. Linganang ating. Oh, naikong yun. Linganang siya. Oh, naikong samin. Tawagan. Akong picture. Ayaw na, nakagamit ako mapuno na na. Akong picture. Lingaw ba? Sa tong picture. Tara. Tambok! Uy, dalang tambok. Tambok. Asal ito lang. Oo, pa ako nagkusog. Tik-tik-tok. Finiso. Asa man, nag-isa? Nagtago? Ari. Bakit ka nagtago dyan sa ilalim? Ang mga kapatid mo nandito na kasi. Samukay ka. Sakay ka, anak. Amo na saka-saka man na, ha? Hala, ka og luto. Luto, dinibon. Hala, may tunok ka ba na? May tinik. Hingkaw na siya luto. Sige, hingkaw na sige. Ari ke. Hingkaw na luto. Okay. Sige, sige. Saan? Sige, sige. Ano ka nagluto? Ikaw, natunog ko niya na ba? Pantay din. Sige. Ayaw tabuni ang kuan. Pantay. Ikaw. Ka, mamatay na sila. Pindot ang kuan ha. Tunukan sila. Matunog na sila. Ayun. Matunog na sila. Matunog na sila ba? Ari ka, bling ko na sa ibang dia. Matunog na sila. Anak. Bantay ay, oy. Saan to? Saan? Ah, ma'am. Kaon na sila. Okay. Nagtunog. Okay ka. Ay, napilit ko. Hindi pa ako. Ikaw na siguro sila nagtunog. Ikaw nagtunog ha. Tara, kaon ka. Tara, yun ikaw na. Hindi na makaon. Marot na to. Tubig na imo. Tunukan ng tubig. Bye-bye. Tay. Inom. Tay. Inom. Tay. Untay ka. Inom tat. Inom tay. Meron. Inom mo. Inom. Ano ba? Kaya mo inom eh.
Buong ka. Ah, baby. Ang guniti lang, baby. Mabasa ng pamla. Ang guniti ron ah. Ayaw sa kapatid. Dali, guniti. Ikaw ako. Huga. Dadaan ko na karon. Ang guniti. I-videohin ng mga itoy ha. Mapislit na. Ayaw, pislit ah. Ayaw bisit ha. Tako po ng tambok. Dali, tambok. Dali, tambok ka ni. Saan tapos? Saan? Ay, siya bo. Tambok. Siya, tambok. Dami ka, okay? Ikaw, miss you. Tiro, teko yan. Hi, guys. Nanimi itoy. Uta. Hey, guys. Nani itoy. Bye-bye. Let's go, guys. Let's go, guys. Ay, tapos ni. Oh, guys, Kaya kayo guys. cute. Tarong mo, saan ba? Pakita. Kadilitan. O, dira dira kung cute, Di ba? Cute ni. Hala ka. Imong diok. Cute ka na. Hala ka. Ayaw. Inom ta. Hindi ka. Ala, mamatay na. Di, inom na. Ugkuan. Tawag ka ito, Aribe. Tawag ka. Tawag ka, Ari. Ari na. Hawa. Kita, kaginasan pa nila. Ayaw. Pagdaan na kayo nakita. Nag-up naman. Ikaw yung mga bunda. Hindi ba ni? Ito ba ni? Ako, ilang raw na mo. Kanang, patusip ko, lako. Lako ba? Isumbo ka na ko ni Papa yung mga buak. Lako. Lako. Nabuak. Malungkot pa silang pagdili at malungkot bang ako sa nanay. Patay, sumbo ka na ko niya. Ako ibalik ni. Bahala ka. Sumbo ka na ko. Ako'y unon. Bahala kay ka. Lakusan kayang lula. Nako. Nako. Bahala kay ka. Buak. Nako. Nasaan ba na ko ni Nicole? Ayaw. Nako. Doktor ang gamiton. Doktor ang gamiton. Ayaw ba? Sumbong kayo na ko na ni Papa. Ano isumbong? Kunin mo na manok toyo ah. Kayo buak. Ano may kusang buak? May kusang buak. Buak kayo buot. May kusang ingana ni mo. Ingana ni mo. Ingana ni mo. Ingana ni mo. Gibuak ba din hawa man? Okay, good. Saban karon. Sige. Wala ka din. Lagi lang. Yung tagpukan. Isuga man ka. No, sige ro. Ayaw kayo makita. Ini. Kuha na ni. Bawal magduaan lagi. Kuha na ni. Kuha na ni. Cute ni. Kuha na ni. Kasi nga kay niwang. Manong niwang man ka. Iwang ka. Ha? Manong niwang man ka nya uban tambok. Di ka katutoy. Tutoy ato ka, patutya. Tutoy ito na. Tutoy. Tutoy. O, tutoy o. Ato patutya ba? Tutoy o. Ayaw na kay pang lain man ni si Iron man niya kana kay dog man. Ang dog para sa dog. Nga ikaw, pwede ang tutoy ito dai. Ato ka tutoy ito yung mama niya ka. Anak, ka.
to. Ato to tiyo. Tutaya na to to. Kita mo, oh. Ito to. Ito eh. Ayo doy. Kung kanak ko. Pulito na kanak ko Oh, ha. kiss sila, oh. Nag-kiss sila. Amo kusog ka ni. Nag-kiss siya, oh. Kusog po niyo. Kusog po niyo. Oh, Asa yung ibang tutoy. Hala, kung ano nang iro. Manok ka na ka. Oh, ayun siya ng manok. Ayo! Huwag ako dun dyan. Dali, dali. Isa-isa ra. Isa-isa ra. Ibaba mo, kay patot yun. Ibaba ba? Ay- Ayaw, lagi mag-kiss na sila, kamabayot. Asagod, guys. Asag, guys. Ayaw, lagi gunite. Go, go! Ito ka. Anak ka. Kung tawa ko nung... Butangig, harang ana, hindi sila kalakaw. Butangig ko na, karton. Aw ka. Gusto mong karton? Hindi sila makagawas. Gusto mong karton? Gusto mong karton? Yan sa ate. Gusto mong karton ba? Kuha kaho, kuhan. Gaya, ano yung harang na to, be. Gusto mong karton? Masa ka mangitag kahoy. Kani, oh. Pasudan na, be. Kura! Sige. Na. Hindi na mo kagawa. Sige, huwag panod ba to? Ay! Ay! Dali, kari. Iya! Ito, anak plin. Na. Ipi. Oh, di na. Hindi na makasad na. Di na. Sarado na. Oh, wala na. Ano? Ikibong isip. Gusto ko na sila. Gusto ko na sila. Oh, gunit isa. Oh, wala na. Hindi na kayo makalabas. Masok mo ba dyan? Masok. Hindi na. Diyan na kayo. Wala yung mama. Nag-inom ng tubig. Oh. Ang cute-cute naman. Ang cute. Cute, oh. Ito no, boy. Boy, manis siya. Kasi ang Boy. kusa. Boy, oh. Diyan ang gusto ko na kasod mo siya. Unsa man yung makasod mo kasama? Huh? Nakasod man na sila tanan. Wala na makasod na sila. Kasod. Huwag kahoy ito, kaw. Kahoy pa. Katong kahoy doon. Saman. Napakagay pa sila. Kamatay ko. Ayaw, lagi ka lang maipit ka. Gusto kong tara. Hindi na makasod sila. Hindi na makasod sila. Di na pwede masod mo. Di na pwede masod. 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 Nalumbahan. Ayaw rin masod. Ayaw masod ah. Maipit na. Ayaw masod ah. Ayaw masod. Matusok yung likod na hawa niya. Hirun. Hawa niya, Lara ka. matusok. Buang kay ka ha? Tingnan ka ayaw diha ka matusok.
Tay harang ari ko kahoy to ka. Kato oh. Tara. Ayaw na. Kato. Tara ba na. Kana, abra. Kana. Katiin mo. Oh, kana usa gamay. Dali ka dito. Kana usa gamay. Dako na. Kare. Oh. Ano gamay na? Buka po. Sige ka na. Tingnan mo na ito, ba? Bunuan na ito. Ayaw rin. Ito. Ipit na mo tanan. Di na makasud. Anak ka. Ito na. Tinagsud sila. Ma. Tinagsud sila. Tubig. Wiju. Ah. Where's the big sound? Ay, hilabti ron ba? Hawa di ako, mapaakan ka. Mapaakan ka. Tama yung baby, oh. Tambok, oh. Oh, tambok kayo ang ko, no? Dog, oh. Dyan, oh. Katul. Ay, saka katul. Ikatul. Agmujo ni mo, uy. Pagmujo na ito. Kinsa mo dol ni ate ma. Kinsa mo dol. Okay, gatutoy sa tanawa. Gobling ko, dago diha. Kay gatutoy, oh. Ako sa silod. Tang. Tang. Siga. Tay, nalata na. Tuh. Kinsa man ni Bumoy. Kat mo kaning tao yan eh. Kasama ka sa sabak kay Nesgus nako. Ha? Sabaan mo kay Nesgus na kaning tao yan eh. Kasama kay ka. Kita ay gusto ko. Ang matumbahan ng gusto. Batayin na kay kawatong anak ka. Ay, gulitin na mong ilo. Hala, lahat ko nadilag. Ay, pahilakot.
Ayaw na. Ako nang gulit. Puro strong. Strong. Stronger. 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 Ayaw, di gulitin. Kaya makitaan ka ng kuha na. Bilang ang buka. What? Ginawa ka? What? Ow. Humurong ko sila, humurong.
Ay, kanang kuan ko, duwa. Itik ah. Kaon. Kaon. Pagkaon ni mo. Ayaw, tawag ha? Ikaw kauna na. Ikaw kaon. Ayaw, pagkumpon ha? Ikaw kaon. Ayaw na ikaw. Ay, makita ka ha? Piso ka na. Piso ka. Kasi bata ka. Ayaw, ito na. Ba't iyo? May nata sa TV. Simpon na ako, simpon. Simpon. Latinang. Simpon. Alam mo naman bakal ano ron? Kasi nagdira ano ron? Bakal ano? Dito na to. Ito ba o? Dito na to mga bakal. Kapapal ka na o. Kana, kita ko na. Kana, ibutang atong lepe. Lalo. Ibutang ato. Ibutang lepe. Ibutang lepe.
Naaga, basa-basa na po ka. At pa matuog na lang kabi. Tuog na kabi. Tuog lang. Ote ba? Ano ka kawat? Tumba, di mo ito ha. Lugod. Wala ka rin on. Oh, good. Balikod ni. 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 Balik ka, balik ka, balik. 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 Masipa mo yung cellphone ha. Kawa ko laki. Tapukay ni, tapukay laki. Ibalik na to ka, kay muli na sila ha. Uli na to ka, kung ikaw nagbukubat tuan. Uli na ka. Gusto na sila amin. Yun na. Ano? Ano? Uli na itong balay nila ka. Ano? Bakit? May gusto ko. Lapo ka ba? Lapo ka? Isa to, lapo ka. Ayan. Cute yung uting. Cute yung uting. Cute yung uting na. Cute mo ah. Cute. Matay ka!
Ingat sa tawag, ipaulit na na ka. Paulit na ito. Lutuon ka na ko. Ano na ka? What? Asan tuan? Buha ka puslok. Tuwa. Tuwa, ayaw. Bukaan na lagi to. Ma. Patiliin pa kang umakita, ha? Mami. Ay pa. Ako, dinigay. Ano? Dagan. Asan ka ko? Anak ka. Ato sa sulod. No. Ay. Ay. Samilas mo. Samilas mo.
Ay, hindi mo Tagalog. Apa dengan anak? Ambil na, ambil na.
Kel, kumatang Kel. Oh, kitan tayo. Panas ya? Panas ya? Bunuan ko. Bunuan ko yun. Ay go! Sige na. Ako na. Ano po? Ano po? Agay! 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 Ayaw, lagi iron. Dito ako. Ira to. Ira. Ira, buto. Nabot ya. Ina si kuya ko to ipit kaw. Kita ipet. Ipit ng sudan. Kita ipet. Ano? Katong ipit ba ng ano prito? Ina kaw. Ito. Ito to. Sige na ron, ikaw sud ba? Ay. Di ka butuo ba? Tatos na jud ba? Anan. Katong ipit ko no ina. Hindi ko. Ilaboy na ko. Kel, ihatag sa iko na ipit ni Iron de. Ilaboy. Ipit ng pamprito. Kanang ipit pamprito, Iron. Iron. Ano kung dahay? Ano kung dahay? Hindi na. Pagdali kay kanang kuan. Di una ginawa nimo. Balaw sa ka. Kay gali kanang upo. Biway mo gamit ani. Suwa na. Kanang kuan. Pagkudkod naglubi ha. Kuha na niyo.
Kinsa man ni be? Ako yan. Kuya ba? Dagay hatag. Abala ka din ha, pag Init kaayo. Kanda ni kamay kay birthday ni birthday sa akong kinamagwangan. Handa ra gamay kay way kwarta, lisod kaayo ang kinabuhi. Ang ginagmay lang ni mo nang busy ni tigluto aling gawas. Kaya ato sa sulod mahurot ang gasol. Kay mahal ba ang gasol diri sa Bohol, mahal ang mga palitunon. Kaya naghanda mi gamay na sudan para unyang pagsasaluhan ng birthday. Birthday. Sinobre style ba? Pinagmay ragot. Pagiti gamay. Ano, bislot ani? Anong bislot? Sudan nalutso na gamay ra. Ano sa Madina? Ha? Oy, Kaon? paano ka hinto na kibutay na? Ano ko? Lagi ho, aso mo Pero, Ota, ako dumon. Ota, ako dumon.
Manong naa mo ka diha? Ha? Hawa lagi diha. Isa. Hawa. Hawa. Hawa sagdi na nakakibaw na sila mulakaw kay iro na sila. Hawa diha. Uli. Di ka muli. Uli ba? Uli. Nasa. Nagalaw ko. Ha? Ayaw, ani ra sa gawas. Sagdi na sila. Ayaw lagi diha ron. Di ka kuha. Sabab. Nara ko. Naku paul. Kada Punta. di nag-ayaw ko ah. Sagdi ra ka diha. Lingkod are. Punta ka. Lingkod are. Lingkod are. Ayaw lagi bit-bitan na ka magkasakit. Makati, di ka gahit. Ini kuja ha? Ano ka? Ini mo ko ba nito? Ibalik ka ka niya na. Balik ka pa. Din kay balik ka. Picture, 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 picture. Uy, picture ni. Ito yan eh, luoy man eh. Hindi ako manok na kaluoy food. Eh, picture, picture. Oh, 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 oh. Ay, gulit. Gahit ko ba? Ayaw gulit. Lingkod diha. Lingkod ba? Ayaw ko na. Ano yan ko? Kurang guriton. Udong si atong layo. Ano siya? Ar, ar, ar. Gutom na ko. Ano siya? Yan, nabinti. Wa pa ya? Ha? Wa pa. Diya pa to? Ah, okay. Sibot. Una. Nakay doon? Anak na ko. Anak na. Giga 50. Saw. Anak na saw. Kita na orang lumot. Ay, mga. 0948. Bawa lang. 0948. Giga 50. Hello, mo kung ito? Ah, ha? Balik mo.
Bago ka kalayo. Ayaw mo pa akong kang Sama guban. tao. Sama guban na. Ay, Sama guban na. ito. Dapat. Dito ulit. Umay mataas ka. Diyan lagi. Umay na mo ito. Ngawak kita mo natin. 5109. Ay, nahilap ba nga nung hilap ka mo na mo? Okay. Makagat na. Okay. Tayo na kanak ko. Dito. Nabuto ako ng siyang. Ow! Ito akong bala ko. Bala ko ba? Tanda ko. Ibalik na ron. Ito. Uy! Wait, wait, wait. Ay. Tingnan na. Yung ni mama, ba't? Ay. Maman, bayaan ni mong simpo na tong... Maman, bayaan na tong gawas. Di na ka ko na pila. Tuloy ah. Nadain niya. Sumari. Ade. Pakime. Ay, be. Sige, magdamak. Samod na yung himod. Ha? Mamot. Diba? Bukita. Magulit ko. Ay, mag-istorya ta di. Dali, sakay mag-istorya ta. Mauwaw man ka. Hoy. Lingkod ari, kay na ispangutana. Lakaw na si Kuanday. Naday mo. Ha? Sobra sa. Sobra sa lakaw. Ha?
May ganyan na soon. Mahagat, ganyan. Tingnan mo. Marunong ka. Balik ko. Run, run. Adik na makakuha. Naman, ilan. Lagi ko butang mo sa kanto na ako. Ano ba? Pabrisa. Di ko alam. Nang mag-iba-diba naman. Siyempre yan, ano yung wala ko doon. Hindi ba ito ni Book
Wala ang hindi makantar. Oh, makantar ko. Naunta ko. Wala. Stop. Wala. Ang bring mo. Wala ganyan. Tama pang gusto. Yun yung baboy ah. Ha? Halit. Asa man? Ano ka po na? Ano si Kiri no? Ay, wala din. Kiri! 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 Kuha sa pantalan ay kanin. Kulkuran na pagkula ko dito ba? Kulkuran. Ni tawag. Kato ko sa ayaw na. Kato ko sa ba? Gama ni Kiri. Kato ko sa putitirin sa ikuan. Sa ikuan yan. Nako siya?
Uy, guys. Guys. Bakit ka muli? Siri, ay, butang-butang di ang sipon, Siri. Ken! Wala si Jerry. Nana? Girl! Gusto mo ito? Ito na. Ano, sorry. Ito na. Tama, Jerry. Ha? Ibulok din mo na ito, ha? Sino maghahatag? Ano ito?
Ano? Da. Da. Ano mo niluto yung baboy mo? Ha? Oh, ano naman? Ayun na yun? Ano yung agad? Ano ba?
yung manok. Oh, baba na. Pagod ang tubig, huwag na, saret. Dua akong pusing-pusing. Dua akong pusing-pusing. Dua, tama. Abay mo sama. Ito nila. Gila dyan na. Uli. Ito na. Gila gabi. Mutay mo lang. Rinis mo na. Mutay. Pag-iira. Takot ka na. Ano nakadungog sa atong simpon mo. Tingnan na. Tilit-tilit. Tingnan na. Yan po ituktok. Nakadungog ka na. Ikaw. Ilang patang. Nakadungog po. Ito to. Nawakpak. Tuktok. Nawakpak to. Nawakpak to. Mungkin to to. Hindi ko to ano. Mungkin to to ha. We, we. Nailag.
Ako na ko balay. Ako na ko balay. Lumatang Ken. Sa powder niya sa mga. Rings na lang po. May kulay orange. May kulay isa. Tag City. Wala. Ang gunting ano ma? Gunting. Dawan niya ito sila. Tag City. Matilag ha? Nataon ba? Ang kamo. Upat ka. Gamig yan. Kuan. 28. Mas ganun ba? 35. 35. Kanan. Yung chat ani. Di ako'y buwad basin ganahan. Ay, upat ka. Daw ni? Para to lang. Kuan din. Tagpila. Sige. Tag 42. pila. Pila kilo. 42. Kilo. Unha. Rako. Onya. Sila nga yung pangganit. May tipo na. Sagot so. Kaning sinsiyo kaya otso na. Ano yun? May tipo na. Tulo. Huwag isod ni iro ng iro man oh. Isod oy. May nakabuhi na po siguro. Milo do. Dorado. Ipagilid mo ko kasi. Asa? Tagpila kilo. Ako lang giri pa 1/4 kilo si 1/4 kilo si dong lang ari balay nga tanawon. Ha? Ay, mali ka tawas tayo. Rexona ay ritawas na ah. Ikaw natin. Kuan tag 3. Pila? Wala to sa... One? Gagmay? Hindi ka naman sa plastic. Ano ni raw? Mayroon pa ba? Ha? Mayroon pa ba yung taga? Wala na ba yun? Iba rin ripak ngayon dito eh sa Bohol eh. Pa, nito? Ganyan iba. Bakit? Ang iba kasi ganyan maliit lang? Wala to, wala ko lagayan yan. Ha? Wala ko lagayan. Wala ka lagayan. Wala to. Sige. Sa Rexona. Ah, sige. Ha? Pagilid mo lang ha? No. Ayan. Okay, meron akong katex. Huwag mo butasan te. Mapurol. Okay, thank you. May dala ka palang bulad? Ilang kuhan karton? Isa lang yan. Ilang kilo yon? Ah. Magkano 1/4? Ako gani giri pa 1/4 chedong alang ari balay tanawon lang. Okay. Okay. Dam. Sige.
Oh, Darse. oh. Pwede ba daw mo sa vlog ka? Wag, gakuan ko ba nag-vlog man? Ano ni? Kuan connect sa internet ka. Bueng. Ante, pwede ba ko na makuha si Auntie o ka ng sunrok kaya like 18 ulya ng jabayran. 18, wala mo dati uso, tag 27. Kana takto lang niya. Ay, titisibin ka na lang. Kaya kung pwede mo. Mano nang tanawa? Wala, nag-log. Oh. Vlog na vlog. Di, nag-load, nag-on ko ba? Nag-live ko, nag-log. Hello! Hello, bakit ka nasira? Charot. Wala na lang ako. Mo na yung makakwarta ka na, te? Kanang vlog ka na? Okay. Mag-vlog ko, mapagkugukog ha. Sila ko sa viewers. Kuan ba? Kanang ko. Hi po! Ay, oh, tabangan ka na kaduhat. Mm. Ha? Mag-mention kong partner. Saan ba? Magkama. Ang chikang. Ote, kasi naabot ko. Magsabot ka ta. Ha? Kuwan, magsabot ka ta. Oh, mupat ko cellphone. Usa o kuan. Naibara ko cellphone ro tag 100 ra. Wow. Aha, duaan ito no. Day. Day, muna. Sa may anak. Gawa sa pod! Hindi na kakagawa. Yan, kakagawa. Cuman. Isa dyan? Ha? Okay. Cellphone no tayo na yan may Saya mo mga out dua ka buok. Usara po kapatalo si Parin mo. Ha? Sino na? Kau nabili kanino? Ano mo raw? Ay, what? Ha? Oh. Itong mama ni Kuan. Itong bakit mo? Ah. Ay, di
Isa na lang. Jubilin! Ini punta ba dito? Sintik to. Sumot, punta to. Doon ba naglingkod dyan? Lang ako. Oh, sila Pibe. Si Ate Jubilin. Nat, pinutang atong isaw, pagpale, mga to. Hindi. Diyan, ipalit ng sundroks. Isaw, ito, isaw. Luntar. Sabi ng mama ko, sundroks. Tungko. Kay mama ko. Natutulungan ka. May iro doon. May iro. Magulat ka dyan. Sabi, hello, may iro, may house. Sabi, may house doon sa kabila. Sige, lilit kami ni ate doon. Ah. Hello, may house. Magtagal kami doon. Uli. May house. Asa si Chirchir eh? Ibalik na tong kudkuran unya. Unya kuan. Kuan tong butang na sa bawo gabi ang gidaan eh. Kita mo len. Oh. Asa mo? Mangita ni Ate Jubilin, wala. Nagpapalit niyo ni Mamay. Sundrok. Ito at itong dong masong ruta. Ito na. Iwan ko naipalit naman yung si Ate Jubilin niyang sundroks na nama. Tapos wala dito. Hindi umutang man. Utang? Sabi ni Mama, utangan ang ako ng sundroks. Oh, asa mo si Bili? Iwan ko asa. Tira, tira. Ate, doon tabi yung Hmm. Bye-bye. Bye-bye. Iwan ka na sa dyan. Mama. Iwan na kita na. Kasa ka na. Ngayon ko, gusto ka na siya. Asuman. Mama. Kaya pa dito ka live. Patay ka raw, ha? Oo, mako na nung sa malakaw ka na. Ano yung nakauli? Ano yung nakamukol? Ano yung nakamukol? Ano yung nakamukol? Sa Pilipina. Enjoy? Ya, Jojo ha. Unya nga po ano? Taon. Si Ate Jubilin. Enjoy? Tuko pa ila. Punta doon. Ganina. Laro-laro dyan, oh. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako sa galit. Yan ka lang sa gawa. Hi! Ganyan sa cellphone. Oh. Luwas. Atong balik-balik ng isaw. Balik-balik ng isaw. Uy! Palit ng isaw. Palit ng isaw. Palit ng isaw. Kita man. Atong cellphone
Mao man adto. Siguro. Hala, mawa man ang katiniil mo ka. Nagikagid na ka, oh. Sabi na, magpuntang lang siya ng rondo. Nga, asa naman ron? Iwan ko, na. Nagikawas na siya. Sawat na, baka. Nagalik pa yun si Ma. Ulan eh. Kasi doon yung kanila dyan na isa. Baka nagkaiwas. Patay ato bakla yun. Okay, doon yung sa bakla yun. Ikaw na isa. Ano yung katog? Dilo, bahang galayo. Dilo. Nga. Saan ka? Dalon ba? Ay. Tuyo, dati. Hmm? Tuyo. Naa. Bakong, bako. Ako? Tuyo ba? Tuyo nga dati. Apa ka nagilibig ko ano kayo tira? Ay, di magkatiri dahil? Hindi. Ano may ako ano? Oo, may deliver. Oh. Asa na ka nang naray ka na na-deliver na ka sulo. O kaya adlan? Ha? Pila ta 15 na sa Basta makatulog. Oy! Oy! Tawagan mo na. Noon! Ay, pagkasan ka na kanina? Basta may matulog. Tawagan mo na. Noon! Nauna ako na kadawat mo. Sino ba? Wala mo na. Noon! Tawagan na. Oh! Di! Awo! Oh! Tawagan mo. 4,000 ka ba? Pila mit ino? Kita ko. Dahil sige na. Mulai yun. Anak na kami may tiko na po dito sa doon. Ibalik kami maraming ng ika doon sa Cardita. Agkuan kel, agpatata. Pero Sir. Buho ba? ikaw na. Buho ni bro. Naato man? Uli na ako ron. Tabang ka. Dere! Ako yung balay. Buho ka. Ayun! Asa man mo? Ako, ila balay. Mag-usap mo adto. Buho. Ikaw mo na. Kane. Ota ni Papa. Sabihin ni Papa, dili, daroon. Asaman. Sa balay nga ako. Papa, nagkamera. Mas ko na po. Mani? Oh, dili. Nalawak ng sandal niyo. Dili, pwede. Dili, pwede. Ano, ganun na. Oh, pwede yan. Asa ba ito sa cellphone ba? Lord, isus ni! Ano, si Chirio? Asa tire? Uno ba? Tire? Ma! Tire? Isus di ba? Isus! Abi sa cellphone. Abi sa cellphone. Hindi asa. Abi, kita ko sa ano. Isot ah. Tigil ko na ako pula ako yun. Ay, blaga ayaw din lahat. Patay, kamulaad ka. Uli. Uli ka. Ala, kuya! Kuya! Ala, kuya! Sinira na! Sige ko mo! Ala, kuya! Sinira na! Sige ko muna mo! Balik na yun! Saan ni pag
Fatima. Hmm? Saan nila? Naglaag tayo, naglaag. Ay, taba, be. Talaga, Chire. Chire, taba, be. Chire. Ang ligid-ligid din eh. Wala din. Na siyang ulaag. Kit kita. Ako yung liloy ka. Ako dun ihatag. Ato yung tag. Nilagod, basig asa. Bala kag buhila ka patinin mo chinilas. Ayun na, ako naman. Time. Talagang ulit na sa Uy, paday ko. Hindi mo rin magkakisubo. Ay, katukawa sa mga. Mo. Ako lang yung tubig. Ayo. Palitan ni Cherebe, ahos. Maahos daw. Ako. Ay, may ahos. May ahos?
Mumbai na, Mumbai. Nang ka na sila yung speed, huwag mo mo to. Ha? Ma'am, hilak-hilak yung ilong. Hiro, yung susi yung ilong. Paghugas ikaw mo, plate. Hilak, ma'am, hilak-hilak yung ilong. Yung susi yung pop, susi yung ilong. Yung popong, hilak-hilak yan. Busan siya. Wah! Ano? Muna ila. Away. Walit siya. Wala, ganda na paghugas. Butay tubig. Buhi, buhi ra, buhi. Hala. Hala, kanding ni. Kabuhi. Hala, kanding ni kuha na. Kuha to. Kuha to sa kanding, kakuan to. Itong tiguang. Gawas. Nandiyan. Ang ilong has. Nagkilat siya. Away mo. Wala ko. Alam na, wait. Baway. Finger Pro! Asa gutong tawas nga dito ni mama? Ah, di agad sa passport. Asa? Kana dahil nakasupot. Asa? Ano oh? Nasa mantika doon. Nahilo man tawas na. Hoy, inga kanding sa tiguang to. Naay kanding usa to ka. Kuha ka ina. Te, kanding na sa tiguang adto. Asa naman? Adto. Asa liya? Kato ila ka Angeli, kuha nila usa ka kanding. Ikaw. Asa naman to? Ay, samo ka. Sabot. Baan? Hmm. Baan na itong balay? Oo. Matuwag man. Ingna tungkuan ba? Ingna si Angel. Malok man ko. Malok ko ni... Malok ko. Malok man ko. Matuwag din. Bubilo. Ora ka tahi. Oh, gihapon oh. Oh, punta na ha. Ay, duha. Masing nilag. Suling lagi yung pagay. Okay. Ano? Asa ba? Sayang po. Bot na. Iupo mo din. May extra.